Among lechon bili ito adito sa kauban. Iya pang gitahi. Samtang ako di gahaling. Kaya iya potong gandaman og lamas. So, okay, nanatay daog. Pag mahaling ni guys, so pwede na ta nga mag lechon. Okay, shout out dia sa akong buddy. Shout out sa hi. Hi. Na guys, siga na siya guys. So, salamat kayo sa inyong undang dahil nga pagsuporta sa walayon lang niyong suporta sa ato sa ating YouTube channel. No, karon no magselebrita, maghimo kog lechon bili nga low budget. Okay, no paabot na ta guys nga daw ang atong daob. Okay, so murag hapit na guys. So taon no ato tong kwaon to nga atong lechon. Okay, so hapit na guys. Halin kayo. Oh. Toto na ni, mangitso ta. Hangin kayo guys. Yan. No. So yan guys, so nana nga mong lechon bili. No? So, grabe makasugno na nga tong lechon. Paspasik tuyok. Wala na kayo. Ito magsugno. Guys, so na tayo matika. Atong ibutang sa makuan. Tika. Yan. Hapit na masih minuto guys. Itom na siya guys. Kalame sa lechon. Kalame sa lechon. Guys, nakita na to guys. Itom na guys. Super crispy. Ito guys, itom na. So, ketchup na lang kulang ni guys. Tama ka nga itong lechon bili guys. Lechon bili low budget. Ngita na nga mo nagtuyok ning sibat. Tuyok na, kaya wala na, luto na ito. So yan guys, ang laki ng bago ang aming lechon bili bukid version ng lechon bili low budget. So kung gusto nyo makatikim ng lechon bili na pang bukid, so subukan nyo ito guys, itong recipe na to. Sobrang sarap na kayo mga dati. So talaga hanap natin ito ng buhay nyo. Yan. Yan guys, so hapitan nyo sa maluto guys, no? Kamay na lang kulang. See, yan guys, nagtulo-tulo pa guys. Yan, nagtulo-tulo pa. Wow. Nagtulo siya sa ka. No.